Asa naman si Dudumpawik, si Clear ug si Biti? Kaganina rabi ako nagpaabot diri. Pero asa na maron sila? Wala pa man gyapon tungha. Ang sabot na mo, diri ko magpaabot sa Mansanitas. Pero wala gyapon sila. Ang ako ba yung pananghid ni mama? Alas 3 mo uli na ko. Pero unsa na rong orasa oh? Hapit na alas 3, unsa ba na mo pagpangaliguan ni ron og sapa? Makusnatan jud kung mama ni ron ba? Bantay lang jud ni ron sila. Ay, nisura sa mong dalan diri oy. Unsaon man gud, imbis gibudgetan og 2 milyon ni amo ang dalan diri kay para himuon og tulay. Imburnal man hoy ang gibutang. Tan-awa, lagyan og baha na anod. Ay, paita, ang engineer dyan nabulahan ani ba? Time sabi, sa asa naman noong ko naabot oy. Kasi nagpaabot na to si Mariag. Si Claire sa Dudumpawiks no, magdali ko be. Init oy. Kasi biyaan ako ron nila no. Kung ilaha akong biyaan, ako ra jud makaon ani akong dala. Tibe ning lami Nakaamot na ba sila dito 50? Ako ra jud mabusog ani ba? Wadto na ko be. Uy Biti, oy Claire. Abi na ko ray na ulahin. Na, abigin ako po na ulahin no. Tagbore kita paabot sa Dudumpawiks sa toron ba? Oh, magdali ta. Dali. Murag mo uli na lang siguro ko. Kayo, alas 3 naman jud, wala man gihapon sila nangabot. Kay basi makasabaan pa unya ko ni mama. Maria! Dugaya po dinyo, oy. Usa man atong sabot nga alas 3, usa nang orasa oh. Muli na lang gani yung tako. Nya asa man si Dudumpawiks? Ambot lang. Abi man gani na mugdag una na diri. Gani. Uy, Claire, muna na atong giamutang nga tag 50. Aw unsa pa man di ay, namalit kog upat ka siopaw ug isa ka sprite. Isa-isa ra gutaan ning siopaw oy. Wala man ko niyo suguan no. Kay Girl Scout man ko, nagdala ko og tubig, baso ug hapin, piknik-piknik tirada ba. Goods kaayo. Pero ang problema na to ani ron si Dudumpawiks kay wala pa. Unsa may mas maayo ubyaan na lang na to. Kay sigurado ko ang dala ato itlog ra gyapon niya. Grabe ang kapuya nagdinagan, oy. Stress imidya naman di ay. Naapabaka to sila sa among gisabutan no, sa punuan sa Mansanitas. Na-stress imidya naman. Matag na apa. Istingan ako bi magdali ko. Maglibagulbol na gitong tuluron ba. Uy, apa gyud sila oh. Kay kung wala ko nagdagan padulong dere, biyaan jud ko nila kay palakaw naman tulo oh. Dali ko bi. Wag ba sila oh? Dito ko kaskan. Asa man imong dala? Kit na pa balik. No. Yawang Biti oy kay Girl Scout jud kay nagdala pa og hapin. Ano man basta Piknik tirada ni ron. Ang galing. Oh, sige utang dali baso. Kita ko yung pagkaon. Na. Baso. Supaw. Alami, ani ron oy nga no bitaw si Dudumpawiks sayang kayang 50 giamot. Ako din mo kaon ani ron. Hindutan sa tubig. Uy, sigurado ko lalong dyan na kayo dira. Tanaw, wag gibakuan man. Ano sa tayo? Maligo na ta bago ta mga on. Paminaw mo ba? Nakaremember mo mong atong last na itong ligo dire? Grabe ang tubig. Gani pa mo po. Taga-diri na o. Taga-diri na o. Gibako mang good. Gani, gibakuan gani. Karon. Kung tanin nyo kanang. Dugay. Sige. 1, 2, 3, go! Dingawan nila oh. Laom na lagi diri dapitan no. Ay basig mauni ang giparihan di ay. May nahinay ko bi kay murag lastada naman ang mga kuano mga pagkaon. Ako na hinayog kaon bi samtang nagligo-ligo sila nalingaw sila maayo. Di karon lumba na tanyog langoy. Sige. 1, 2, 3, go! Grabe yun, nagbabaan na kasi naglangoy yun. Karon, kining painit ang ako ang buluhan. Bahala mo diha, ulit ako maligo. Kaon sa kudaan. Buylog salong, kaya ako mo buylog kong kaon re.
Ablihan ako ng Split TV kay sinutukan ta ba. Ligo din mo diha. Kay ako magpakabusog ko. Mugnawa sa Split TV. Makahiring na ron sila. Busog na ko. Uy, hala Maria. Tanawa si Dudong Pawiks. Sirte, yung bang ayaw Dudong Pawiks ba? Wadyo ka nagsaba-sabangan na di ka nun ha. Una-una pa sa kaon. Alangan di ko mukaon. Nagigutom naman ko. Dali na mo, dali. Unya na lang ligo. Kaon na sa atong unahon. Mangaon na jud me kay basig hutdan pa lang minimo. Maayo nimo no. Tag 50 bay amot na tong ana. Dali na. Kita naman tamo ganila katong paglakaw niyo dito sa punuan sa Mansanitas. Wala lang ko nanawag sa inyo gisundan na lang tamo. Unya karon kay naguna-una man mog ligo. Naguna-una po kung kaon. Ay naman dre. Dali mangaon na ta. Dali. Ruwa jud mo Dudong Pawiks. Uy, dali mangaon na ta di ta magpapildi ana niya. Pertira kaayo. Alangan kay naguna-una man mog ligo. May gani wala nimo ni hutdan eh. Tag 50 bay amot na to ani. Hereng man mo kay wa mo kay hereng Gani grabe pug kano di minimo binlan. Abi ba yan namog dili na kamo sunod dili sa mga ano. Gani abi namog dili ka mo uban ba. Kabalo ba ka gibiyaan na lang kanamo kay ngano alas 3 atong sabot. Yung sa namang oras alas 3 naman kapin. Dugay mo kayo ko. Kani magay duha dugay kayo. Nalangay man kuno kay kabalo biya ka sa kuwan daghang kay tag ipantugway. Mao lagi na ba ang sabot? Baka kanding. Alangan dili ko na kuano kay itugway kasama kung papa. Maupod. Pero nasobrahan na jud ka kakugihan ba. Pero dapat unta no kung sabot. Sabot unta. Gani. Dili kay may tubag pa ning duha gani o trupod ba ya. Kayo kamo. Isam na una na ako anay nagpamo. Ikaw. Pero okay lang na silang duha nga naulahi. Sino siyo asa man di ay? Silusyo nga wala man silusyo. Lakaw. Namay Hurnal, lakaw. hurnal? Nang hurnal man silusyo. Warta nang warta. Pero okay lang kung naulahi ring duha kay. Tanawa gud oh. Natay na sima-sima. Kabalo man jud ko ni Maria nagdali-dali ka kay kaon Kung na. mag-una-una po mong tulo, ako na po mukhaan lang tanan. Hindi ko na pwede eh. Tutul. Doon na doon niya. Napagkahuman na itong kaon. Baligo na po tayo na. Baligo ka ha. Ligo ay. Ligo man tong gaan Henry. Ligo kaon. Nindutan itong tirado. Kay piknik-piknik ba? Inani ang nindot kay no kay Gani. pawala sa kuan ba? Pawala sa kining mga stress, mga problema, mga trabaho sa balay. Bitch inani lang ni ato ang mga trip. Paminaw. Man ta Kalinaw. tagaw. Ay, paminaw mo ha. Kasunod na po, mamalig na po ta diri Kasigurado naman ko nga palamuan na po na din ha. Gani lalom na ni sa samot. Una na taga diri ra no. Naman, idigtindog ni mo, dagan kayong balas. Ang ako lubot, ato pa sila yung hanang na balas. Laliman mo na, isa kauras ko naligos bumbaw, para tanggal ang balas. Palalom pa man nato mo tong nilalom. Kung nga po natutugi palalom di. Dili po to kaabot og Tinurog ka. Okay, sa sunod na pod. Maligo na butang sa pa. Ay, mga ondita.